Bay, wala ba kakapangutana og ngano nga kaming mga Seventh-day Adventist, wala man mi kaapil-apil bitaw nang managkot sa minteryo kanang magpasigaw kalayo sa lungganan ba? Kana man gud siya nga practice bay, dili man gud na iya sa Kristyanismo. Kung tan-awon nimo ang biblical account sa Old and New Testament, wala gyud kay makita dinha nga gapangdagkot og kalayo didto sa lubnganan o gapasigaw kalayo ngadto sa lubnganan. Abi nimo kana man gud siya nga practice, iya na sa mga Iptuhanon in honor silang Pharaoh magdagkot sila og kalayo. Sure kang ang pagpanagkot dili yes Kristiyano nga ang pagpasigaw kayo wa sa Biblia ato klarohon kini sayop nga pagsabot nining usa ka Adventista kuyog iko ninyo. Mga Seventh-day Adventist, wala man mi kaapil-apil bitaw nang managkot sa minteryo kanang magpasigaw kalayo sa lungganan ba? Kana man gud siya nga practice bay, dili man gud na iya sa Kristyanismo. Matud pa nining usa ka Sabadista, ang pagpanagkot o pagdagkot og kalayo nga sa atong practice pagdagkot og kandila sa lubong sa mga igsoon nato nga namatay na, dili iya sa Kristiyano. Tinuod ba ang pamahayag nining mga Adventista? Ang tubag dili. Una nato tubagon ato sa ilhon kinsa ang mga early Christians. Matud pa sa mga historian, ang early Christian nagsugod sa mga apostoles tuig 33 AD ngadto sa Middle Ages nga 600 AD. So ato tanawon kung wala may pagdagkot sa unang mga Kristiyano. Karon matud pa sa kasaysayan, The Catholic Encyclopedia 1912 Patristic Testimony nag-ingon, Eusebius records that at the lying in state of Emperor Constantine, they lighted candles on golden stands around it. Saint Jerome describes the obsequies of Saint Paula 386, noting that other pontiffs carried lamps and candles before her. At the funeral of Saint Hermanos of Auxerre, the number of lights beat back the rays of the sun and maintained their brightness even through the day. These passages show that the early church regularly placed lights around the body and by natural extension at the grave. Naa di ay pagdagkot sa unang mga Kristiyano, partikular ni Eusebius, nga iyang giklaro nga sa lying in state or sa haya ni Emperor Constantine, gipalibutan og dinagkutan nga kandila. Supohi nining pamahayag sa usa ka Adventista nga di daw gikan sa early Christian. Binaagi sa ebidensya nga atong ipakita, mas mutuotan ni Eusebius kontra sa nagbasa-basa lang og pila ka buwan. Tingaling moingon ang ato pinangga nga Catholic Encyclopedia man na self-serving. Alangan naman og libro sa Adventista nga wala pa man mo niya anang panahona. O sa kasaysayan, Compton's Encyclopedia, Volume 24, page 2024, ang mga Kristiyano membro lang sa usa ka pundok ang simbahang Katoliko. Ug kung moingon kini si Adventista Biblia lang ang basihan, di ba migamit pud siya og libro ni Ellen G. White sa iyang mga video nga dili Biblia? Ato ipakita. Gipalawman pag yun ni pagpasabot ni Mrs. White. Pero ang iyang mga writings mga igala, kung imong basahon, maka siguro gyud ka nga naagyud ug nagakahitabo na gyud sa tuang kalibutan karon. Gani kining iyang libro karon nga Last Day Events, kani siya nga libro napatik dinhi nga ang panghitabo sa katapusang mga adlaw magkarapid na gyud. See, ato makita nga kung mangatake sila sa doktrina sa simbahang Katoliko, ang ilahang barunganan Biblia lang. Pero kung sila mo pabarog sa ilang mga pagtulunan, mugamit silang libro sinuwan sa ilahang founder. Balik ta sa pagdagkot og kalayo or kandila. Ngano man nga kitang mga Katoliko magdagkot man ta og kandila. Tungod kay ang kandila simbolo sa kahayag ni Kristo. Nga matud pa niya sa Juan 8:12, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako di na gayud maglakaw diha sa kangitngit, kundi makabaton og kahayag sa kinabuhi. Ang kandila nagpasabot nga si Kristo mao ang kahayag nga naghatag og kinabuhi, ug naglaom kita uban sa gugma o pagampo nga ang mga kalag magpuyo uban sa iyang kahayag sa langit. Sa pagdagkot nato og kandila atong giampo nga mapasaylo og maluwas ang mga kalag nga dunay basihan sa Biblia. Nga atong mabasa sa 2 Macabeo 12:44-46,
nga mayong buhat ang pagampo alang sa mga patay aron mapasaylo sila sa ilang mga sala. Wa di ay tingali ni masabti sa atong pinangga nga Adventista atong ipadayon ang iyang pamahayag. Kung tanaw nimo ang biblical account sa Old and New Testament, wala yung kay makita dinha nga gapangdagkot o kalayo didto sa lubnganan. Kung tanaw nimo ang biblical account sa Old and New Testament, wala yung kay makita dinha nga gapangdagkot o kalayo didto sa lubnganan. Wa gyud ni masabti ni Adventista nga ang pagdagkot og kalayo dili lang para sa paghandom sa kalag sa mga namatay, kundi ang pagdagkot mahimo usab kining gamiton diha sa atong pagampo kay lagi simbolo kini sa kahayag nga mao si Kristo. Bisan sa Old Testament doon na may pagdagkot og kalayo nga mabasa nato sa Exodo 27:20 ngadto 21 nga nagsugo siya mangyawe sa katawhan sa Israel nga magdala og lana nga olibo alang sa kahayag aron magsiga kanunay ang lampara. Nga buot pasabot gusto ang Dios nga kanunay magsiga ang kahayag sa lampara timaan sa iyang presensya. Mausab ni sa atong pagdagkot og kandila. Simbolo kini sa kahayag nga mao si Kristo nga munad-ag kanato nga ang atong mga pag-ampo moabot ngadto sa Dios nga ang mga kalag sa mga namatay na mapasaylo sa ilang mga sala.